Gisusi sa korte ang 17 kilos nga shabu nga nasakmit sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 gikan sa usa ka African national nga miagi sa Mactan Cebu International Airport niadtong Pebrero 1. Giubanan si RTC Branch 72 Presiding Judge Mendolfo Pintor sa Handling Prosecutor, Public Attorney's Office ug sa Legal Counsel sa akusadong si Pietro Alicu. Gitag sa pagtan-aw sa chemist sa PDEA ang 17 kilos ni shabu nga mobalor og 120 million pesos nga gisud sa nagkalain-laing mga putos. Gitimbang kini og gihuwad sa plangganang aluminum ug dayon gikandos alang sa pagbalhin sa transparent nga sudlanan. Gikatakdang sundugon kini pinaagi sa thermal destruction subay usab sa pagtugot sa korte. Kaning ocular inspection, critical kayo ni kay this is really part of our chain of custody, especially kung padung na i-destroy ang dangerous drugs.